So mayong adlaw mga higala. So ani aka karon nag-unbox bali. Okay, naghawa ko sa akong namay nga mga socks. So salamat sa akong suki nga okay Ate Mardy. Shout out to you Ate Mardy. Magsangkay. So this is worth 200 pesos, kanang 50 pieces na siya nga socks. So duha pa ko kung ako bang i-mind. So nakauna ako nga ako na lang ipanghatag sa akong mga bata sa eskwelahan, and of course magpili pod ko sa ako. So mo na nga nag-segregate ko sa akong mga pwede nga kaigo na ako ug para sa ako mga bata. So ginahinay na ko og pares kisulod na ako para din na siya mabungkag inig tingpili sa mga bata. So ako siyang gisulod sa by partner nga yang pares man. So segregate hantod nga mapili na mga gagmay ano yung makita na mga dagko na mga tag-as nga taman manisak ba na siya mga na basta nisak colorful kayo siya mga higala. So yung makita colorful kayo na ay black na ay white na pa yung mga chadaw color na siya hangtod nga hapit na matabunan ang kamera iirog palihog ko ano sa naman na ako ganang ikaw yung makita nga na inalain manas kinsay na memorize na sa Panatang Makabayan. Okay, hands down. Ubay. Okay. Musuot mo o okay dili? Musuot mo okay? Unsay buhaton ninyo kung mobile mo okay? Ha? Very good. Labhan ayas uton or kung mahimo, humulan og ininit nga tubig para mapatay gid ang mga kagaw. Nasabtan? Okay. So, for this morning, I have here na boy mga kitawag ani. Ha? O sa English sa medyas. O dagan man, ay partner man. O socks. Musuot mo ani di. Inyong buhaton is inyo rani. O mamulan ay mutang ininit para mapatay. Pero sa man isuoton. Okay. Ha? Hindi galit. Okay, panginaw. So, makabalo man ta nga sa atong silahan sige og ulan, sige og baha. So, ang atong buhaton kung mag-ulan, inyong buhaton, suoton nyo ng medyas diri sulod sa room. Masabtan? Then, ibilin ninyo ang sinila sa gawas para dili hugaw inyo ang salog, dili mo maglisod og limpyo, maglisod og paso. Nasabtan wala? Klaro dili? Musuot mo ni dili? Madaog. Ha? Okay, so ang clue. I know, not true. Kana ang unsa yung buhaton? Very good. Ang nakamemorize sa Panatang Makabayan, dawat ani. Nasabtan wala? Then daghang kini siya inyong buhaton magpili ra mo. Nasabtan? Pili ako isa. Nasabtan wala? Okay. Pwede sa isa, pwede partner. Okay, so kani mga nanoling yung mga bata, so manan na sila og recite sa katong Panatang Makabayan kay mag-memorize man ako sila. Tabunan ang kamera, tapos Lord, yung pagpangukay at para sa kita sa camera. O motos, kani sila mga namili. So nahumanan na sila og recite sa Panatang Makabayan. So manan nakalingan na sila o pamili sa ang silang gusto nga color or design sa mga medyas. Manan sila pili-pili sa libo sa pero nindot daw. Nindot. Oto, mga okay ra pero ako nagkatabang sa ilaha kay masuot yun po sila. Ako po ganahan po kog mga okay. Kana okay man na po sila. Okay na busy sila pang okay lingaw kay mga bata ana. So makalipay biya po no sa ginagmay nga tabang nato dapat kay kalipay sa ilaha mga makatabang na po sa ilahang kuan pang adlaw-adlaw nga pag-eskwela, especially dahil sa mga eskwelahan niya sige kabahaan, sige kaulanan. So mo to nga ay tendency nga ang among mga salog nga sinaw mahugaw kay since lapok man ilang mga chinilas. So para dili bugnaw ilang lapalapa para ibilin ilang chinilas. So hatag ko ginagmay mga medyas mga kalipay kay Tungkulin ng mamayang makabayan, nakikinig
Saya wala. Okay, ito natin. So mo to nakalingaw na pod sila og pili sa mga batang na recite sa panatang makabayan. So kanila mga bata is from grade 3, grade 4, grade 5, and grade 6. So I'm a teacher of Combi. So since wala ang among TIC, so ako ang nag-adapt sa grade 5 and grade 6. So muna sila, ako sang giapuran, apil na lang ako palhatag ang grade 5 o grade 6. So thanks God nga naapod po ang medyas para nila. So muna nga nalingaw kay sila mapili-pili sa mga medyas nga. Ako po, nalingaw po ko pagtanaw nila. Diba? Ang ano ang feeling do basta makatabang ta nila. Wala na sinaw na hapit. Okay, nagamay na nahibilin. So, I guess mauna niyo. So, salamat sa pag-view sa vlog. So, unta nga malipay mo o nakapalipay ko ninyo. See you on my next vlog. Bye-bye!